Mayang adlaw na kumpiska sa mga personahe sa Parang Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit Maguindanao del Norte, Maguindanao Maritime Police Station ug uban pang law enforcement unit ang 490 ka box sa smuggled cigarettes nga mo kantidad ug kapin 18 million pesos niadtong Setyembre 21 ning tuiga sa sitio Hulbot, Barangay Sarmiento, Parang Maguindanao del Norte. Nakuha kini gikan sa duha ka abandonadong wing van. Nadala na sa Parang Municipal Police Station ang smuggled cigarettes alang sa tukmang disposisyon. Padayon sa mga investigasyon sa mga otoridad aron nga masayran kung kinsa ang nanagiya sa mong mga kontrabando. Gipangapod-apod na sugod na atong Setyembre 24 ning tuiga ang metered taxi sticker sa nagkariang mga taxi operators ug drivers dinhi sa Davao City. Kini subay sa hiniusang inisyatibo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB, City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO, City Aviation Authority of the Philippines kon CAAP ug sa City Government of Davao. Laraw sa mong mga ahensya nga mahatagan og pagtagad ang reklamo sa mga turista ingon man mga residente sa syudad kabahin sa mga taxi driver. Makita sa mong sticker ang email address ug mga numero nga mamahimong matext o matawagan sa mga pasahero sa taxi sa pagpadangat sa ilang reklamo. Gibuhat kini aron nga madisiplina sab ang pipila ka mga driver nga nagabuhat og dili maayo sa mga pasahero. Na sila'y tawagan, no? Naka-indicate diri kung unsay dapat tawagan sa pasahero, kung ingaso na sila naobserbahan nga dili maayong batasan sa driver. Ug mao kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.